Good afternoon, sir. Good afternoon, classmates. I am Ninita Jane A. Borinaga, and I'm going to discuss half of this topic, the interrelationship of phases of the hydrologic cycle, or in simple term, the water cycle. So, as we can see, there are lots of processes of nga ma-involve aning hydrologic cycle, guys, na ata evaporation, evapotranspiration, transpiration, condensation, precipitation, and so on and so forth na ma-discuss later on. Okay, so these are the processes of hydrologic cycle. So, evapotranspiration, precipitation, infiltration, and so on and so forth. Okay, so evapotranspiration, guys, is the sum of evaporation. So, it is the sum of evaporation from the land surface plus transpiration from plants. So, masabtan naman ni natong evaporation, no? So, nga mao ni siya ang liquid mo turns into gaseous state. While ang kaning transpiration, guys, may tabo ni siya with ang leaves sa plant mo release siya og water and then mo transpire adto sa air. Okay, so mana siyang evapotranspiration, the sum or the total daw sa evaporation o transpiration from plants. Next is evaporation. So, the process by which liquid water is transformed into a gaseous state. So, mana siya. And then transpiration is the process by which the plant cools itself by releasing water from openings in its leaves called stomata. So sample aning transpiration, guys, muna siya ang sa plant, di ba, katong gingon na ganiha nga ang kaning stomata nga naani siya sa leaves sa plant, mo release ni siya og kanang water nga ang water mao pud siya ang mo transpire adto padong sa air. So kaning makita man nato nga naay plastic, di ba, nga gikaviran siya plastic, and then makita nato nga sa within sa plastic naay water. So kanang water gikan man siya sa leaves sa plant, guys, nga mao ni transpire. So kana napita na jud na diha ang transpiration process, guys. Okay, so factors affecting evapotranspiration. Okay, so first is energy availability. So, isa sa ato source of energy in hydrology cycle is the energy from the sun. So, for example, ang country, doon sa equator, so, let's say, tropics. So, wherein concentrated jud ang energy sa sun. So, dako jud ang possibility, guys, na dako jud na siya, taas jud na siya evapotranspiration nga rate. Okay, so next is humidity gradient. When we say humidity, it is the presence of water vapor in the atmosphere, guys. So, sample, i-assume na to ang medyo i-assume na to nga medyo humid ang usa ka place, usa ka room nimo. So meaning taas rin na siya og water vapor content sa imo atmosphere, sa imo air. So like sa kanabitang sometimes di init ang panahon, no, pero maka-feel jud ta na kanang init ato lawas pero di mo gawas ato singot. So ngano man, ngano man di man makagawas ang perspiration. So kana tungod kay too much naman ang water vapor sa air. So let's say humid na jud ang lugar, so therefore the place itself kanang di pa maka-accommodate og additional water vapor sa ato skin. So di na maka-evaporate ang moisture. So mo na siya factor. So humidity gradient. Next is wind above surface. So wind above surface, so for example sa mga nagpuyo nga daplin sa baybayon, di ba, kuan man medyo mahangin ang ila lugar. So probably ang ilang mga sinampay, so dali ra jud na siya makuan ba uga. So mas dali ang evapotranspiration there, guys, na because why man, because scientifically ma-break man sa wind ang kuan ang water molecules nga nasa surface. So instead nga magsikit-sikit ang water molecules,
nga nasa surface, nga nasa sa kabutang, sa kasinampay nimo. So tungod sa wind, ma-break niya ang kana nga band sa water molecules. So in that case, mas mapadali ra jud ang evapotranspiration nga process. Okay, so next is water or moisture availability. So, of course, pag walay water, wala jud moisture, diba? So, therefore, walay mo evaporate. So, kung dry na jud ang imong land surface, so, syempre, ubos jud ang rate sa evapotranspiration. So, tungod kay wala na siya presence of water. So, wala siya, guys. Next is vegetation. Vegetation. For example, daghan kag presence sa vegetation, no? Like mga forest, tas jud ang transpiration ano, so mas dako jud ang makontribute sa vegetation sa pagkuha nato sa total sa evapotranspiration. So stomatal resistance. So mostly sa plant, guys, lahi-lahi na sila og mechanism of transpiration, depende sa type sa plants. So muna naina ang mga factor may tawag og stomatal resistance. Okay, so soil characteristics. So lahi nga soil, lahi po na sila og infiltration capacity. So about infiltration, guys, when we talk about infiltration capacity man good, ang water, let's say, gikan sa rain, so mo infiltrate ang mismo nga water ngadto sa soil deeper, so therefore gamay rag possibility rate sa evapotranspiration. So the last factor affecting evapotranspiration, guys, is the plant maturity. So for example, diba, cropping season, no? For example, corn or mais. So diba, magsugod man na sa seedling, then motubo mo dako hantod sa pwede na ma-harvest, no? So namgud tay gitawag nga singa niya middle age or kaning maximum age na pag moabot na sa kana nga age, kana nga point sa iya age is magtikagamay na lang iyang kaon, diba? So kung sa bata pa ang plants, siyempre dako pa siya ma-absorb nga water, while kanang padung na siya ding harvest, so gamay na lang ang water ang iyang gi-require. So mana siya plant maturity. So precipitation is the water released from clouds in the form of rain, freezing rain, sleet, snow or hail. So sabtan raman ni natong precipitation, okay, balik-balik raman ni nga lesson. So okay, so gikan sa evapotranspiration, guys, wherein ang water ma-change into gaseous state, and then maadto sa air, and then mo cold adto sa atmosphere, and then turns into clouds na may gitawag nato condensation, and then kung mainitan mo turns into liquid again, and then mahimong ulan na mga gitawag nato precipitation. So there is sa ato country maka-experience ta og kanang rain. Unlike sa uban nasod nga dool sa North Pole o South Pole, experience na silang mga snow, no? Mga snow, sleet, hail. So may anak. Okay, so kaning sleet, guys, more sa tiny nga ice, or let's say frozen raindrops. So sleets form when falling snow melts then quickly freezes. So manay sleet. And then hail is formed when drops of water freezes together in the cold upper regions of thunderstorms or clouds. So mostly sa mga hails, guys, are, let's say, chunk of ice measures between 5 millimeters and 15 centimeters diameter. So and pwede hindi mo siya malingan, ibato sa mong kontra. Joke. Next. Okay, so when we say infiltration, guys, it is when
the water enters the ground surface but doesn't come out, thus increasing the moisture content of the soil. So meaning anha ra jud ang water guys sa ground surface nga layer guys, and mo infiltrate siya. So for example sa kaning infiltration, okay, so for example sa infiltration guys, when we pour water into a sponge, then the sponge soaks up the water until it can't hold no more, and at this point the soil becomes saturated, which means full of moisture na siya, but the excess water has to go somewhere deeper daw. So kana nga time guys, mo na gitawag nga percolation. So what is percolation? It is when water enters the ground surface and travels through the soil to finally join the ground reserves. So it is the liquid slowly passing through a filter guys. So let's say to strain through kanang masag-a guys pa. So gikan sa ground surface pag gani daan na strain ang water, so that is percolation. So na strain ang water gunad sa ground surface, ma-filter siya until ang water mo go deeper pa jud to finally join the groundwater. So ang groundwater nam na sa kinaulawman naman jud. So yeah, na ang percolation. So ang next nga reporter si Lapiz na. Thank you sa pag guys. Thank you for listening. Marataan sa akong part. Hi everyone, I'm Lapiz and my topic is about the two types of runoff and also about the groundwater. This topic is just a continuation about Miss Minita Borinaga's report. Now, before knowing the two types of runoff, we should know what is runoff. By its description or by its definition, it can be described as the part of the water cycle that flows over the land as surface water instead of being absorbed into the groundwater or evaporating. Runoff is nothing more than water running off the land surface. So, ang runoff water mo ni siya bali ang excess water gikan sa rainfall or gikan sa mga water nga gigamit nimo sa paghugas sa imong car. Bali ang kanang runoff mo na siya ang tubig nga nagdagayday sa kalsada or mga napundo nga tubig. Now, let's know about the two types. First is the surface runoff, also known as overland flow. It is the flow of water occurring in the ground surface when excess rainwater, storm water, or other sources can no longer sufficiently rapidly infiltrate in the soil. Ang surface water, bali mao ni siya ang water na na-remained sa surface or nag-moves sa surface. As you can see sa image, bali mao na siya ang example sa surface runoff. Now, ang surface runoff na siya two types. The infiltration excess overland flow and the saturation excess overland flow. As you can see in the figure, ang sa infiltration ang iyahang soil is dry, while ang sa saturation ang iyahang soil is saturated. Sa infiltration ang iyahang water is wala kayo siya napuno or wala kay kasud ang water. Unlike sa saturated nga soil, napuno na og nalukop na sa tubig ang iyahang soil. Now, let's know kung when ni siya occurs. Ang infiltration, it occurs when the rainfall or snow melt is greater than the infiltration capacity. As you can see sa image, naglisod og sud ang tubig. Ang sa infiltration manggod, mostly common siya sa mga high clay content nga soil. Pwede po siya sa soil nga naka-soy or gikuanan og soil compaction. Balimaw na siyang hitabo. Dili kay kasulod ang iyahang tubig. Unlike saturation excess flow naman, now it occurs when the soil becomes saturated and there is no longer any space for water to infiltrate. Ang sa dinhi sa saturation excess flow, ang water niya is nagsubra pud siya sa sud. Bali nanubra na ang tubig, napuno na ang soil niya. Most commonly ma-observe ninyo siya during sa kanang
long term gani or long duration nga rainfall, kanang dugay nga uwan, so mapuno jud madugayan ang iyahang yuta mo nang mahitabo. Now let's know about the subsurface runoff, or also known as interflow. It is the water that infiltrates vadose zone, unsaturated zone, from rain or other sources and moves laterally towards the streams. So, as you can see no sa image, ang surface flow or surface runoff kanang green siya nga color nga area mo na siya, di na siya surface jud mag-flow. Well, ang sa subsurface flow naman, na siya sa ilawom sa yuta. Bali nakasud na siya sa upper soil profile, kanang color orange. So, diha ang area sa subsurface flow. Nya ang iyahang movement sa water ani is rapid. No, rapid ang iyahang movement below sa surface padung sa stream channel. Okay. Now, let's talk about the groundwater, kung unsa na siya. Groundwater, it is water that has infiltrated the ground to fill spaces between the sediments and cracks in rocks. So, ang kana siyang groundwater na sa image, makita ninyo, sa kinailawman, ang groundwater mo na siya ang kaning nasa kinaubusan sa image, ni nakabutang nga groundwater mo na siyang area diha nga groundwater. And now, kanang ma-observe ninyo, di ba, sa image na ay unsaturated zone and saturated zone. Ang kanang diha sa unsaturated zone, mao na siya ang sudan na niya dinha is ang pores na niya is filled na siya with air and water. While ang sa saturated zone, pores na niya is completely na siya nga filled with water. Mao to sa ang kalainan nilang duha. Then groundwater is also the largest reservoir of the liquid fresh water on earth and is found in aquifers rather. Unsa man ang aquifers? So ang aquifers ay siya, mao na siya ang kanang types niya po na siya sa groundwater, pero palimaw na siya ang pinakadako na type sa groundwater. Ang kanang sa aquifers diha ka makakuha og kanang fresh water rather, fresh water magamit din daw kay gamit na siya ang groundwater. Yeah, ang groundwater nasa di siya benefits, magamit ni siya during kanang ting drought gani, ting dry season. So kung wala nay kanang tubig, gamit kayo ang groundwater. Now, kanang nakita ninyo ang surface water din sa kinakiliran sa image, kana siya maka-create kagin ana, gikan na po na siya sa groundwater. Nga naman, kung magkutkot kag ka ng tubig, kunuhay, plain lang siya nga yuta. Kung magkutkot ka og yuta, na possibility nga ang groundwater mugawas siya sa kanang imong gikutkutan, and mao na to nga naka-form na siya og inana surface water. Then so I guess mao to siya tanan, and thank you for listening.